Kung kamoy inahan ni Jesus, niya sikat na kay siya. Niya human ha adayoy niingon niya, ikaw naakasluyo ba? Kay pagsulti anis babae, silas Maria, iyang mga kauban, diha ra masas duol. Niya niingon dayon ang tao nga pagkabulahan sa nanganak ug nagpasuso nimo. Niya ang tubag ni Hesus, niingon siya nga bulahan hinuon sila nga namati sa pulong sa Dios ug nagtuman niini. Unsay bation nimo isip inahan? Unsa may imong bation? Wa man ningon si Jesus, bitaw akong mama bulahan kayo. Mura mamog nangamatay na. Unsa bay imong bation ba nga ang tubag ni Hesus ingon ato nya ikaw mama ka? Kay ang gipasabot ani si Maria man. Niingon man ang tao pagkabulahan sa imong inahan. Pero ang tubag ni Hesus wa siya mingon, bitaw bulahan gina akong mama. Ang iya hinong tubag, bulahan hinuon sila. Mura man gani gikumparar. Bulahan hinuon sila nga namati sa pulong sa Dios ug nagtuman niini. Mga igsoon, kining tubag ni Hesus nga niingon siya, wa siya mo diretsog ingon ba, bulahan gid bitaw ang akong mama. Wa, ang iyang tubag niingon siya, bulahan hinuon sila nga namati sa pulong sa Dios ug nagtuman niini. Iyang gipadayag nga sundan ninyo ang akong mama. Ang iyang tumong ani ba sa ako lang ubos nga pangagpas, niingon siya, ang akong mama nga mo'y nagmabdos nako og nagpasuso nako, nagpadako nako, bulahan, sundan ninyo siya aron mahimo sad mong bulahan. Ayaw mo pagsigig daig sa akong mama, sunda siya. Gilingay mong tupad. Ing na gusto ka magmabdos o Ginoo? Ing na ba? Ing na gusto ka? Gusto ka manganak o Ginoo? Ing na. Unsa may gibuhat sa iyang mama? Iyang gitagaag higayon nga ang pulong sa Dios mahimong tao. Si Maria mo'y hinungdan nga ang pulong sa Dios nahimong tao. Mao na nga ningon si Jesus, bulahan hinuon sila nga namati sa pulong sa Dios ug nagtuman niini. Kaya nga atong pagtuman sa pulong sa Dios, ang pulong sa Dios mahimong tao. Mao na tinuod. Si Maria mo'y model, and the best model nga duway makatupong niya. Ngano man, kay way pulong sa Dios nga gibalibaran ni Maria. Gidawat niya tanan hasta ang pulong sa Dios nga nagingon magmabdos ka bisag di ka hilabtag lalaki. Gidawat ni Maria, ningon siya, matuman dinhi kanako sumala sa imong pulong. Muna sa atong unang pagbasa, gisgutan ang samtoy gisgutan sa unang pagbasa. Uy, minaw mo? Pa mo na minaw? Unsa may gisgutan? Karon nailak ko na nga ang Dios walay pinalabi. Pasabot, tanang taos kalibutan, basta mudawat sa iyang pulong, mutuo niya ang iyang gihatag ni Maria, ang iyang gihatag sa mga apostolis nga grasya o gahom, ang iyang gihatag hangtod karon sa mga tawo nga nagsunod sa Ginoo, nga naghatag og naghimo na ganig daghan kay mga milagro, ni sikat nagmaayo, ihatag day niya sa matag usa nato. Ang gitudlo din ni San Pedro, ayaw mo pagsigig suroy anang mga lugar, gukod anang mga tao nga sikat kaayo tungod kay makaayo og masakiton. Unya kung magpaampo ka, matuman dayon ang imong giampo. In short, murag naay mga milagro ba, gamhanan. Kusog man kay ta ana. Adto ko didto kay gamhanan kay ito, muadto ko didto kay gamhanan kay ito, mudagkot ko didto kay gamhanan kay ito. Mahog na lang hinuon usahay tuo-tuo. Ang gusto di ay ni San Pedro, makaamgo ta nga ang pagpaminaw o pagtuman sa pulong sa Dios makapahimo natong liwat ni Maria ug maangko nato ang tanang gahom o grasya sa Dios kay wa siya'y pinalabi. Bisag taga Compostela, mahimong gamhanan. Gilingian na sa imong tupad. Ingna, gusto ka mahimong gamhanan? Ingna. Ay, nag-ilog sa gahom ay. Atong mga politicians, gusto kay mahimong gamhanan. Hala, sila gyud magbuot. Bisag wa na kauyon ang mga tao, ilag yung ipamugos ng impeachment. Bisag ang atong gikinahanglan bugas, pli, pli, unsa na, moubos ang plitihan, moubos ang gasolina, makit-an unta nang gipangkawat nga mga billions billions nga masubay unta na. Hala, impeachment kay ilang buhaton kay sila gyud masunod, kay sila mo'y gamhanan. Di gyud mauwaw kabagag naong nga magsigig impeachment bisan wa nila gi-address ang atong tinuod nga panginahanglan, labi na gyud ang mga kabus. Nganong naingon ana man sila? Kay gusto mahimong gamhanan. Pero ang tinuod ang gahom, mga igsoon, naas pagpaminaw og pagtuman sa pulong sa Dios. Be, naa ko ro'y ipakita ninyo nga pulong sa Dios. Unsa man? Unsay gikinahanglan ron sa atong simbahan? Oh, naatay plano nga atong humnon ang atong bell tower. Pakita ko no, Mr. IT, ang oh, Miss IT, ang atong bell tower. O kana mo ni atong bell tower na gisugda na na ron. Nya naa sa tay himuon nga Adoration Chapel. Kana, o pata na maka na gisiradaan pa na diha. Nya maghimo sad ta og bag-ong CR diha sa ubos anang atong bell tower. O kana na ay na kana. Mo ni atong bag-ong CR, air condition na. O di di. Unya maghimo sad ta og Apostolic Activity Center diri sa Luyo, maka-accommodate nag mga 2,000 more or less katao. Ana. Nya gaplano sad tang maghim kana dihang atong dako nga building nga nas gawas nga wa gyud magamit. Nya murag paligro na mga hog ang mga scene o kana mga puthaw diha, himuon natong Walk of the Apostles or Alley of the Apostles. Okay ra na? Inana ang naong. Unya kaning atong plaza diri nga gidalos-dalosan na lang naros mga skating skating, unya magdit-dit ra ba ang uban, usahay hasta ako maglaway, maglinayugay masad usahay. Makita. Mao na ato nang himuon diha nga mortuary. O kana, okay mo ana? Pero nindot makaignaw ang mortuary ha, murag di man ganahan mo higda diya mga patay, mga buhi, unti mo higda diya. Ah, kana mo na itong buhaton. Nya kining tanan atong bangko nga gubaon, ato gining ilisan og nindot, wa patay design. Nya kining atong simbahan dinhi sa sulod, ato ning i-improve, maghimo pa ta diri nindot nga retablo, ilisan ta ni usa, nya mo expand pa ta diha sa isig kakilid. Okay mo ana? Mao na nga unsa may buhaton? Palit og slot. Nya kay ato namang gihunong atong slot, ilisan natog special nga fundraising nga gitawag natog raffle draw. Raffle tickets. Para ni sa atong pista karong July 25 sa atong 163rd annual pista. Pila may price ani? Tag 200 pesos. Pila may premyo? Ang first prize, 500,000 pesos. Anya ang second prize, lima katag 100,000 pesos. Ang ika third prize, walo katag 50,000 pesos. Unya ang consolation, 40 katag 15,000 pesos. Okay mo ana? Pamalit na mo. Naa diyas gawas. Mao ra gyapon inyong paagis pagpalit. Naa diyas gawas, lamisa, muduol ra mo, nya isuwat ra na inyong ngan, nya moingon mo, "Oh, usa ka ticket," tagaan day mo, hatag day mo 200, nya tagaan day mo ticket. Nya kamo nay musuwat didto sa stub, inyong putlon, nya human dayon inyong ihog sa atong drop box. Kana naman tay drop box diya tingali. Ana. Tarungag suwat inyong ngan kay mapilian mo og di gani klaro, amo man ang ilabay. Oh, kay mahimo man ang scam. Angkon-angkon niya tanan diha. Ang inyong ngan og ang inyong cell number, ana. Kung butangan ninyo og address, na pa may space diha, gamay, butangig address, pero wa mi ni provide og address kay importante ang inyo mang stub kay inyo man tong i-partner sa katubang inyong gigunitan nga kaputol ba, mao man to inyong ipresentar ana. Mas importante ito og ang inyong cell number og ang inyong ngan, of course. Nya presente mo og ID, pirmahan, mao na na. So okay mo ana? So sugod ta karong pamaligya hangtod sa July 22. Kay July 25 may atong pista, basig mo close na ta ika 22. Pero dili gini siya sa premyo magdaog. Ang ato ani nga makatabang ta sa ato mga proyekto nga gihisgutan. Nya kamong mga online parishioners, ang inyong buhaton mao ra gyapon mo padala mo kwarta either sa atong bank accounts kaning atong gibutang sa atong screen or sa atong GCash accounts nga niasad sa atong screen or sa atong kwarta padala. Pwede na nyo ipadala. Unya, human, ang inyo rang buhaton, mo message ra mo nako or niining mga ngalan dinhi nga kining akong gipadala nga amount, ako ning ipalit og raffle tickets. Nya ang buhaton na diri, ang atong IT mo communicate ninyo pinaagi sa inyong contact number. Nya sila na maoy mo negotiate ninyo para ma-facilitate nga makakita mo sa mga tickets nga inyong equivalent sa inyong gipalit. Unya inyo tong i-keep ang inyong kanang picture sa inyong ticket nga gi-send through online. Nya og kamoy mapilian, amo sa tong pangitao ninyo kung taa ba ninyo ang inyong kopya sa ticket or katong number. Ug naa gani mo'y kopya nya, magka kuanay na, magkaina sa ato dire nga gi kuan, gi hog didto sa box, kamo gyapoy mo daog. Okay, mura mamog na nga luya. Sige, basta mao na ni Roy atong kuan, mao na ni Roy atong unang bag-o. Kutob ra ni sa July 25. Unya after sa July 25, either ibalik na to ang slot or wa na tay fundraising kay mangundang na ta. Ana, kay nahuman ang atong project. Ah, inana. Di ba? Ngano magsige pa man tag fundraising og nahuman na to mga projects nga atong gihuna-huna? Kadto na, igo na to, mamahuway ta. Di ba? Oh, ana. Pero dito mahuman, hangtod ta mga matay, di tang pahuway. O nganong ako man ning gi-insert karon, kay ang Ginoo dili siya mosugot nga ang atong community magpabilin nga naa sa bati nga kahimtang. Basta naa gani Ginoo, mga igsuon, mag-anang ginagkanindot kay ngano man ang atong pagtampuhay sa atong gugma munindot man, makapanindot man. Tan-awa ninyo dito sa mga original nga lugar diin ang Ginoo nagsabwag sa iyang mensahe. Europe, dito sa Italy, Spain. Tan-awa ninyo ang ilang mga simbahan. Purting mga ninduta kay init kay ilang pagtuo. Munindot yun. Ah, karon ang atong simbahan dinhi, naunsa man, nag-anam ka bati, nag-anam ka nindot? Pagkahinay. Unsa inyong tanaw? Ah, nag-anam ka nindot. Ah, panindota pag yun, kaya aron mo kusog na gyud na inyong tingog. Kung matuman to katong akong gibutang diha nga mga projects, makaingon gyud mo nga pwede na tang mga matay. Nana may mortuary. Di ba? Nya din asad mo mga matay. Nga naman, di na mo magpugong-pugong pag-adtog CR. Kaya na may CR niya diha. Nya diha sa CR dire. O, di ba? O, dali ra. Hindi na mo pwede nga anak pa mo agi, mapandol pa mo dito, mapantok pa inyong os bato. Diha, o, na na masud, masud naman ngadto. Nya pwede na sad mo magampo, maghilak-hilak mo diha sa atong Adoration Chapel. Ah, di na mo maghikog. Nga naman, na na, maka-pour out naman mo diha. Buwagan mo sa inyong uyab, hilak mo ni Lord, Lord. Yan, taga itang mo bagong uyab. Ay, gawas nimo, kita din kag sakristan. Ah, sana all. Ah. Nya, ingon din sakristan, "Oy, miss, hubag lagi na imong mata." Yun siya, "Ay, broken heart ko." Yun siya, "Di aman sa ko'y pieces of my heart. Ah, ako ning ibutang dias imo para makompleto." Ay, kanindot, no? Ah, may lang mo mo katawa, di mo mo pa.